Aron matabangan ang mga mangumprahay sa merkado sa Mandaue pagkahibaw sa presyo sa mga palaliton, gigamit na karon ang bagong giinstalar nga higanting LED screen. Nalipay sab niining maong kalambuan ang mga customer. Ang report ni Nico Sereno. Sa gawa sa Mandaue City Public Market nakamuntar ang higanting LED screen nga may gidakong moabot sa 7x4 meters. Sukad kini na plastar ni atong miaging buwan, gigamit kini aron ma-display ang price list sa mga tinda sud sa merkado. Tibok adlaw, gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa gabii, nakalupra ang listahan kung diin gitagsa-tagsa ang tanang mga baligya sa merkado ug tagpila ang presyo niini. Pasabot sa tagduma sa Market Authority, gihimo kini aron magiyahan ang mga mamalitay sa di pa sila musulod og mangumpra. Katuyuan na to is ang aware ang mga tao sa to pricing nya unsa say mga kalihukan sa Mandaue City. So ato na siya i-flash diha. Usa sa mga mangumprahay nga naabtan namo kaganiha nakadaig sa maong proyekto sa Dakbayan. Nagpicture pa kini aron mahibaw-an daan ang presyo sa palaliton. Nabaguhan ko kay bagong manday ni nana manday na kuan ya murag negro nang kuan ba merkado. Oo. Nisabay na sa panahon nga na-high. Ang mga presyo nga gipakita subay sa monitoring nga gihimo sa personnel sa Market Authority nga may regular nga mukuha niini gikan sa mga manindahay sa sulod. I-encode ang datos sulod sa ilang control room aron ma-display sa LED screen. Laing mga personnel sab ang regular nga maglista sa presyo aron ma-post sa social media account sa Market Authority. Ang mga makita maklaro ng presyos mga baligya, makita na ba na pwede nagmusodan sila kay kibaw naman. Ang pagbutang sa LED screen kabahin sa Phase 2 implementation sa pag-ugmad sa merkado. Lakip na ang system sa mga CCTV cameras sa palibot niini. Doon na sila higanting screen aron ma-monitor ang kuha sa kapin gatos ka mga cameras. Apan wa pa hinon kini hingpit nga na turnover sa contractor sa proyekto ngadto sa Dakbayan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.